sa YouTube channel ni Papa J and Boy Nonoy. Aha, Boy Nonoy, Papa J. Wala na. I-check ninyo mga kabrigada to mga nagligad nga mga storya. Nga to ang gitagaan og kabuhi diri sa to ang isumbong. Sumbong na sugid pa kabrigada. Ang live drama sa Brigada News FM Coronadal. Boy Nonoy, Papa J, YouTube channel. Ako rin nalooy. Para at least naman mo'y balik-balik ka, especially ito mga friends na to abroad. Ato mga kabrigada nga mga OFW. Mga gimingaw, gihidlaw Papa J. Kapin pa kung di sila makabati sa to ang kining time slot, Brad. Nga pwede nilang balikan biskin sa time sa ilahang pagpahulay. Ayan. I-check ninyo kabrigada sa YouTube channel ni Boy Nonoy and Papa J. Salamat kayo sa mga nag-subscribe. Ang iban Papa J kung hindi makatanaw, pag hindi makapamati, ang iban kabalo kang ila reaksyon, galigid-ligid yung kuno sa baras. Grabe ha. At kabalo na ko kung di na sila banda. Naa sa Saudi. Ay, daghag baras dito. Daghang baras. Ayaw matamaog, galigid sa baras kay basi masudlanit baras. Hindi man magkumpiyansa ligid sa baras. Basi kung bagian kag Camille liharon. Manamay na rin. Mayong aga sa inyong duha, Papa J. Boy Nonoy, ang mga idol na ko sa radyo. Una sa tanan, Papa J. Boy Nonoy, magpasalamat ako sa inyo, ha? Bangod kay may amo ka mo sini nga programa. Ari ay. Aksam tagkabalorigs. Itago na lang ako sa pangalan nga Armila. 23 anyos na, Papa J. Boy Nonoy. Kabalo mo, Papa J. Boy Nonoy, gusto na kong i-share ang natabo sa akong live. At gusto na ko, Papa J. Boy Nonoy, nga pwede man ka panalaminan sa ibang mga tigpalamati. Nagdako ako, Papa J. Boy Nonoy, sa dili ko tuod nga nanay. Sa edad na ako nga 22. Dinhi ko na nabalaan, Papa J. Boy Nonoy, nga hindi gali ako tuod nga bata. Sa nga akong ginakilala nga nanay, Papa J. Boy Nonoy. Doble ang akong ginabatyag subong. Ang kaugot sa akong tuod nga mga ginikanan. Kagkaluoy sa akong ginilang nga nanay. Sang pagkawalo ko, Papa J. Boy Nonoy, nga dili-gali ako tuod niya nga bata. Diri na, Papa J. Boy Nonoy, nagsugo ng tanan akong problema. Para gininyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, amo na ang mga natabo. Tinuod. Tinuod ka nagdabatian ni mo. Pero Gibilin ka lang sa mua. Sa isa ka babae. kung tani sa una, pag kinambal niyo na sa akon, kaampon managali ako. Wala na tani nagabot sa amo sini. Wala. Armila! Gitago niyo. Armila! Anak, gitago na mo ni tatay mo kay tugod nga. Hindi pa pwede, hindi ka pa tanto kahinog para maintindihan mo ang tanan. Kay kabalo ka sa lamaharo ni mo nga panguna-una. Hindi mo pa maintindihan kaga mabutlay para sa imo. Eksakto. Hindi. No, mo ni nanay ni mo nga. Pagdako mo na ihambal na mo sa imuha nga.
Hindi ka na mo tuod nga, anak. Kay kabalo kami nga maintindihan mo na. Armila. Hindi ko matawat nga. Ampon ako. Hindi ko matawat. Pero ang importante, Armila, Gipapati niyo ako. Gipalangga ko ikaw. Bilang Gipapati akong niyo isa ako. ka, anak. Gipapati niyo ako nga. Gipapati niyo ako nga, abi ko. Nga bata niyo ako. Pero hindi gali. Kung buot lang tawon, Armila, bata ka na namo. Kay lapsag ka pa. Hindi. Gipatutoy. Hindi, kay tawad laway ka mo, gwapa ako. Anak. Amo balasin na ang pagpadako namon sa imo? Ha? Gitudloan ka na mo. Good manners and right conduct. Yes. Kung dapat hindi ka magamusin na dapat yan magpasalamat ikaw kay bisan hindi ka namon kadugo pero gintabig ka namon nga kaangay sang tuod namon nga bata kay tungod si tatay mo hindi ka bata eh. Hindi ka bata si tatay mo. Hindi ba kuslan? Walay tinod anday. Hindi ba kuslan? Kaangay sang TV nga walay taong iyang chod-chod. Ako na po. Ang giistoryahan na to ang pag-ampon ka niya. Ano ba? naabot naman po na sa ko ang walay unod ng mong Ay, TV. kung wala ka lang nagpakuryente, kung wala ka lang nagkakuan sa imong nga trabaho, siguro ay manamo na. Hindi ba la? Maninood pa sad ka. Armila, anak. Armila. Tay. Umpisa subok. Armila. Hindi ko na kamutawagon nga nanay kay tatay, kay hindi ko kamutuot nga ginikanan. Pero Armila, hindi ka na dapat ni mo ganimoon. Masakit para sa Kami ako. gihapon ng imong nanay o tatay. Malayas ko. Kami nagpakaon sa imo. Malayas Armila! ko. Oy! Armila! Papayin niyo ako. Armila! Oy! Gabi na. Wala pa nakapuli ang atong anak. Oo, gani. Di na Way baka. pa siya nakapuli. Ambot ko din. I-Skype ko Kinatiksan na. ko, ginatawagan ko, abi. Skype. Ay, Skype Gamitan siya. imong Skype. Oo. Kung hindi pa makontak sa akong Skype, gamita po ang imong Viber. O, gamita ang vibrate. Viber. Oh, vibrate! Kung sa man ka. Vibrate ato, dili to Viber. Be, i-check ko. I-check. Viber. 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 Siyempre, abi ko, vibrate. Ambot na lang ning bata ako. Ano, wala pa man siya. Sa orasan na alas Kasi 12. ko pwede. Karoon na lang sa kontak ha. Biskin dili na to sa tuod nga anak, pero O gani, nagakabalaka Balaka ako. Ay, pertikit Anda ba nga si bata. Eh, basi ko pwede, pahiway tanay pangita sa iya, kaya kabalo ka Ano? kung ano. Ano na naman, son? Sansa nato, hindi kita lang tao, di. Nagagagusa ko, no? Oo. Magbuhat kita kay basi makahingagaw pa kita. Makahingagaw pa kita. Siguro. Makaya pa bakahan eh. Ang pamangkot ako makakaya ko pero ikaw makakaya ka. Sige, i-plaster ko. Oo, i-plaster. Okay, natin I-plaster, ipagawa ang mga gamit sa lamisa. Hindi nga na doon sa baba ng lamisa. Okay, ko natin ko bukaning Oo. gabas na ko kung hait pa niya. Ipreparari mo gabas. Rin na, preparan. Oo. Okay, kani. Preparar, ha? Sige. Putang isag tapalan. Dali lang. Ako sa Ikaw kaon ba ng tapalan. mapadaso-daso lang kaglasa nga walay tapalan? Okay, sige ko gumusukol pa ba ning gabas? Sige. Na. Dili sa diha. Dili ba na? Asa man diya, Dapita? Dili man na diha. Mali na pagkabutan ako. Oo, sa babaw-babaw jutay. Na, dira. Kani. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Pusod ko ina. Pusod.
Ladies and gentlemen, I'm your DJ. This is DJ Wow. Bakukan. Pare! Sige! Palipay kita! Ay, salamat kinakamo na kita dali ba? Party lagi ni. Shot pa more. Sige, tagay! Tagay! Ay, sis, ay mo na ni tagay. Oh. Dalati! Ate. Nilanay mo. Ay, dito Ako ni- Ato isa kasi. Dalati sa kalitro! Sa kalitro kayo! Grabe, ligito nga. Oy! Ay, mahubog ka na, oy! Wala mo ginubog ako diri kay. Oy! Wala man may nagapalangga sa apon. Wala ako sa ginikanan. Ay, sister! Tama na. Sige! Duwa na kalitro na ubos ni mo. Tugangi! Tugangi! Tugang pa! Tugang pa! Hoy, sister, hoy! Hoy! Tama na, no. Ay, ano tama, tama. Nahubog ka na, oh. Sinubog. Ikaw! Ako hubog? Ikaw! Pag ko kuya sa im na naya, hindi ko yan madala-dala sa bugubog. Ay, tama na na, Dahil oy. wala. Tama na na. Iya. Ubog Shut na. na. Hindi ka makauli-uli Shut, niya. hindi na ako magpuli. Hindi na ako magpuli. Hoy, Kabalo nandiyan ka nga, hindi na ako magpuli. Na ano ka? Hindi na ako Nasubok ko magpuli. lang nakita nga nag-aamusin na. Hindi na ako magpuli, kay. Naman. Wala ako pulian. Ano imong nanay at tatay nag-aulat sa inyo, ha? Wala ko sang nanay, wala ko sang tatay. Wah! Hoy, naon. Wala ka, oy. Ah. Nagmaoy. Hoy! Ligid ako sa baras! Hoy, nagligi yan. Ah! Ligid ako! Hoy! Maligid ako! Ay, nakapalda para banisya. Ah! Ay, Hoy! hoy, Nadali lang! hoy, tabuni, Ay. tabuni. Wala da magwa na! Bago ka magligid! Hindi na baba! Hoy! Hoy! Hoy, girl! Ano naman ni Bayana ni Bago ka hoy? magligid din atong mga tamtak, silim baka kagina. Ay, sabi na, ante, ha? Ipagwa na mga tamtak, stak! Ay, sabi, ante, hindi na mag-amusin Katilaw ka karon! Katilaw ka karon! Sige! Bangon na bangon ka ni Hindi ka Kekaru. mabangon! May iba siya ang mga tamtak! Iba siya sa salog ang tamtak! Ano ka, oy? Iba siya! Ano ni ba siya? Isa! Ah! Na! Ah! Oh! Ah! Ari na! Maligid ko! Hoy! Maligid ko! Hoy! Ah! Hoy! Hoy, nagba! Hoy! Ah! Yeah! Ay, salamat ka ni abot ka na. Anak. Carmela. Sino? Carmela. Sino ka? Ako na ang imong tatay. Eh, ako may tatay? Ako Anak. may nanay? Ang imong nanay kagain na pag-aulat sa imo anong oras na alas 2. Anak? Anak ka na? Wala kami tulog. Wala ako nanay. Wala ako tatay. Ah! Ah! Dali lang. Sulod ka. Magkuha kang tubig. Magkuha Ano kang sa tubig. daan? Ah! Ano sa naman yung atong anak? Ah! Ayun ba? Mayo pa siguro wala na to gihambal sa iya kadili na to sa tinuod nga Hindi. bata. Siguro, tama man na to ang ginimo. Kay, panamaman-an man niya. Kaya, mas mabudlay ko na wala na kita kag mamanan niya nga. Hindi gali naton sa matuod nga Pero bata. tanawa siya subong. Yeah! Sino ang isogda? Sino ang isogda? Ay, Wala may kapalangga sa akon! Ah! Anak! Yeah! Anak palangga ka na mo. Wala may kapalangga sa akon! Sino ang isogda? Ah! Eh! Eh! Anak! Ah! Uy! X! Uy! X! Kung kabatay ka, X! Magbalik ta! Magbalik ta! Masama yung bata. Masama. Sabat! Carmela! Sabat, X! Wala nang imong ex. Magbalik ta! Ano ang naindihan mo sa ako na?
Anak! Anak. Hindi na daw siya magbalik kay baho daw ka! Ako ba? Ay, ang bot sa bata. Ay, Pedro, patulugan na to. Sige. Sige. Ako na pala. Ay, ang bot sa bata. Istoryahon na to na, boss. Istoryahon na to na, boss. Hey, ladies and gentlemen, I'm your DJ. This is DJ Bakukang. Welcome to... This is the party. Sayaw, Oh, yeah. Come on. Sayaw, Everybody sayaw. put your hands up in the air. All the girls, all the sexy ladies in the house, put your hands up in the air. Ay, girl. Oy. Ito mo ng lalaki, oh. Nagkakaroon ako. Ay, oo. Kagina Kagina pa pa na na siya siya nakita eh. Kagina pa na siya nagapangilay sa ako eh. Nangayo siya ang number ni Ay, mo. pangalan. Anong By the number? way. Kagina pa. Okay na ba ka? Oo, ano pamangkot ganin ako kung sino pangalan. Si Jesse Boy. Si Pwede ko na mag-istorya mo. Oo. Okay lang ba ni? Sige. Ako pa. Girl. Oo. Dili ka magmaoy, Akong bahala. ha? Akong bahala, hoy. Dili ka magmaoy, Kabalo ha? ko ya kung ano yung muon ko. Pantay ka lang. Wala Kasi may... kung magligid ka na naman, Karan. Ay, hindi ko lang mo sinawa. By the way, girl, mamangkot ko. Anong problema mo? Ito naligad nga adlaw. Ay, hindi na natin pag-istoryahan. Pantay ka, ha? Oo, ay. Kasi makita ko na magmaoy ka na naman. Wala. Ano, sige na. Istoryahan ko siya. Okay. Tanawa ko. Go, girl! Go, girl! Hi, Pugi. Hi. Kagina ka ba nagatulok sa ako na? Kaga, sorry, ha? patay ngay mo nga pangilay. O, kag sige ka bang iris nga. Kagisa pa. Nagatulong ang imong alaway, o. Sorry. Sana all nagalaway. Ikaw gusto mo- pala si Jesse Boy? By the way, I'm Jesse. Wow. And what's your name? I'm Mia. Mia. Just call me Mia. Mia Khalifa? Hindi. Iba yun. Si Mia ako pero yung family name ko is Mia Kalima. Aha. You're so joker, man. By the way, kagina ka pa diri? Bago lang. Pero actually, bisita lang ko diri sa inyo ang lugar. Ay, pwede ka pamangkot? Oh, sure. Ano daw ang nagwa sa swertre? Swertres. Dahil lang ako i-check akong cellphone, ha? 531 day. Ay, 531? 531. Wow! Lapit na lang. Lapit na lang. Pusa. Hindi, 532 ang akon nga numero. Sayang, Bala sayang. Sayang. hindi ko makapusa sa last swertres, Jess. Basta importante. Pusa ako. Just kidding. Shot sa tao. Imo na isa ka, ano isa ka yan? bote. Isa ka bote? Oh, yeah. Ikaw bala? Ako bahala, Ikaw ako bala, bahala. Jess? Hindi gani ko kaon sang isa ka kutsara, isa pa ka bote. Gusto ko, Jess, ang imo nga bote. Jess, dako na yung imong bote. Sila ka ounce na 8 ounce? Actually, dati 8 ons lang eh. Gamit ko atong testimony na lang ko. Paggamit na ko atong gel. Ay, Jess. Need ako. Nahimo og 500 liters ang purma. Ikaw bala, Jess. Sige lang, Jess. Just kidding. Anyway, Taga-diin gali ka.
Actually, taga Davao ko. Ay, oo. Wow, Davao. Oh, Davao. Dili kami sa kanang kuang. Din ka, Dre. Diri sa crossing Kipot lang kami. Napustol to doon. Okay. At least. Pero, may Dre ko sa isa ka hotel. Would you mind i-invite ka? Sa hotel? Sige, nga, hindi. Dito na tatapuso niya itong chat kaya marag Pwede medyo na, gahod kay Dre. Oo. Diba? Siguro mas maayo magdala na lang tas ang duwa ka case. Pwede mo yapon. Pwede. Oo. Anyway. Dalon ko ang friend ko. Mas okay siguro. Kita na lang doha. Sige. Tagaan na lang itong pamasahe mong friend. Okay lang mo. Sige. Sige, anyway. Namon ko'y car. Butang lang ako sa likod ang itong duha ka case ng duwa beer. ka case. Okay? Sige. Let's go. I will follow you. Welcome to my room. Jess? Abe, abinay mong be? Basi ko pwede na naton sugdan. Basi ko pwede hindi na ta mag-shot. Mila, Jess, hindi na ta mag-shot, mag-shoot na lang ta. Mila. I-shoot mo na ang ball. I-shoot mo na ang ball. Ang sarap mag-basketball. Jess. Mila. Sige na. Wait lang. Wala man may nagapalangga sa ako eh. Kalma na. Basi kung pwede, Jess. Subong ko palang nipabuka sa imo nga akon nga pinggan. Jess. Buka nga akon nga pinggan. Mila. Dali lang. Naman. Hindi naman dali ni pinggan eh. Ano na ni? Bandihado. Yes. Mila. Ang akon bandihado. Pero, Mila. Sige na. Pero, dali Sige lang. na. Dali lang. Sige na. Dali lang. Ay, may Pero, Wala dili mo may mag-boyfriend. nagapalangga Dili mo sa mag-boyfriend. Amo gali na. Di mo mag-boyfriend, di ba? Ate, amo gali na maayo. You mean okay lang ni mo? Okay lang sa akon. Sige na. Mila. Isain na. Isain na. Mila. Isain na ha. Gusto ko yung bulan no. Ako side pocket. Pwede. Last goal. Last goal. Mila! Dali na kay babahaw na kita. Mila. Kaon lang ka mo daw una. Wala ako ginagutom. Dali na. Ay, dugay-dugay, dali malakat ako ha. Mila. Anong ginasilutan mo mang kami ni nanay mo? Sino nagambal sa inyo, silutan nyo inyo ko galingon ha. Mila. Isa pa, hindi tamang kamo paryente. Di ba? Hindi ko makamo nanay. Hindi ko makamo tatay. Mila. Nga, bihilibtan nyo ang akon nga kabuhi aw. Mila, hindi ka na ba? Gusto lang na Kung mo. hindi, amo ni tama, ano ang dapat? Dapat miskin dili kami ang imong nanay o tatay. Dapat trataron mo kami. Kay mong pamilya. Kay kami ang nagpadako sa imo. Ipadako nyo lang ako pero hindi ka mo ang tuod ko nga nanay kag tatay. Pero kami nagpakaon sa imo. Kami naghatag sa imong biste. Gipakaon nyo ako kag imbistihan nga. Sino nagsugo sa inyo? Sino nagsugo sa inyo ha? Pero Mila palang mo kay bata kagihapon na mo biskin na mo din Kung tatabo. palangga nyo ako, kung tani isang una, pag insugid nyo na. Mila, pagbag-o ka na. Ah, Ano kaning nabalitaan na mo? May nagupudupod ka ko na soban ka mga lalaki. ati lang nga din ako magupod.
Malangan magupod ako. Nagpakawala ka. Wala man na problema. Kag-isa pa, hindi nyo man ako bata. Mila. Mila, ano ka man nga bata ka man? Huwag kagindaga ka balaka sa amon ni tatay mo nga. Mila, bisan hindi ka namon tuod nga bata, pero pagpalangga namon sa imo, grabe, sobra pa sa bata. Ginamligan ka namon nga bisan lamok, bisan subay, wa siyang may makadapat sa imo nga pamanit. Kakaroon bisan sino lang nga lalaki makagyod-yod sa imo. Ay, hindi nyo man ko ako bata nga amo ka mo sinaha. Gagamo ka sila maghambal masabat sa nanay mo. Hindi ko ka mo nanay, hindi ko ka mo tatay. Dira na ka mo ah. Ay, Mila! Dira na ka mo ah. Mila! Mila! Berto, Ano, tadala? anong dadala ning bata? Sige lang. Ang importante wala kita nagkulang sa pagtudlo kag paglaygay sa iya. Siguro pila ka adlaw, ma-realize siya inatanan. Sige na, kita ya, magkaon kita. Yes. Inaya lang ang sound sa imo nga car. Wala problem. Hinayin Hindi ka. kita padulong. Padulong kita sa heaven. Wow. Muling gusto ko sa imo, Jess pa. Pero meron ka magpa-heaven. Okay lang mo siya. Okay lang. kayo. By the way, na ako, Dre. Tulog sa dalag. Sa Wala korsada. problema. Maayo ko Ikaw wala, mag-drive. Maayo ko mag-drive. Oo, maayogin mga ka mag-drive. By the way, gusto niyo mo ni? Ari, tawas. Tawas. Tawas? Saan ginabutang na? High grade nga tawas ni. High grade high nga grade? tawas. Ano na sa grade? Grade 1? Grade 2? Grade 12. Kito 12. Kito 12. Sige. Basta, importante nga mag-enjoy eh. Mag-enjoy ka. Mag-enjoy Hindi ka. pala bawal niya. Bawal o makitaan ta. Pero, arita sa sakyanan ko. We can do what we want. Diba? Imo na. Bata ka na. Nga ang purma niya ni murag purma sa katol. Amo lang bagong uso ron. Oti, Halin pa na sa Mexico. Sige. dapat sina may stand di. Wala na dapat Wala istad. stand? Basta diretso Oo, sige. Imuha na. Sige lang. Ubusan lang ako mag-drive. Sige. Yeah. Wow, enjoy. Yan. Sige. Ano mo May ito. Kaya may ito. Ang sako na! Oh, hindi! Dali na. Sige, Pagkatong kita sa ospital. Sige. Pagkatong kita sa ospital. Sige. Ay, Mila! Yan ang anak ko. Mila! Yan ang anak ko. Huwag daw! Anak. Uy, hindi! Anak. Ako ang bata na! Anak. Ang bata na ba? Anak. Ako ang bata na Berto! Anak. Ang bata na Berto! Nautod ang iya! Nautod ang iya ko ko! Hindi na itong bata. Hindi na itong bata. Itong isa na. Itong isa. Hindi! Itong bata. Ayaw lang.
Anak. Din ang doktor. Din ang doktor. Doktor. Oh, Dok. istoryahon ta. Dok. Dok. Ako ang atinding posisyon sa inyong Doktor anak. Abraham, kamusta nga ang mga bata? Dok, kamusta nga ang mga bata? Actually, okay na siya. Ano tong nabalitaan namon nga na duwagin ang nautot sa iya, Dok? Actually, ang nautod sa iya, Mrs. Ano, Dok? Nautod, Diretsuha kami, Dok. nautod lang ang iyang buhok. Roberto! Hindi ko ginmadawat. Nautod ang buhok ni... Nautod ang iyang buhok. Mrs. Buhok lang ang nautod, buhok lang. Buhok galing, Dok. ka, Dok. Buhok ka, Jay. Pamangkot, Dok. Salamat. Sa diin niya nga buhok. Actually, duha ka buhok ni. Buhok sa taas ug buhok sa ubos. Roberto! Dali lang, katuan ka siya. Sige, Mrs. Salamat po. Mrs. Dok. Huwag niyo pong kalimutan. Dok. Huwag niyo pong kalimutan, ha? Ang ano, Dok? Pag ang gamot niya, ipainom mo 3 times a day. Sige, Dok. At tapos, huwag niyo pong kalimutang tumawa ng tumawa para mabilis ang paggaling. Sige, Dok. Dok, ano po ang kwan? Paano po ito inumin? Inumin mo yan, medyo maligam-gam na tubig. Sige, Dok. Sige, Dok. Thank you, Dok. Tumawa, huwag magalimutang tumawa. Armela. Bawa Armila, anak. Armila, anak. Salamat. Salamat na ano. Nay, Armela. tay, Salamat. kamu Salamat. Oo, anak, kami ini ni tatay mo. Salamat. Salamat kay... Nay, tay, Diyan ka manalin kagabi nga na disgrasya ka mo. nakabunggo kami sang ito. Salamat na lang. Kanding, Nagid ba lang nabungguan niyo? baka, Ito, kandig. manok. Ang boyfriend ko nga si JC, abi, wala kami kaparid nga may animal parid ka lang. Pero, tay, nautod yun ang akon buhok kagakon kuko. Tay, Ang importante, wala ka mo na puruhan. ginimulsulan na tanan na ikagtay. Kapangayo ako sa pasaylo. Anak, Kay tama ang gidang inyong mga paglaygay sa akon. anak, Bisan hindi ko kamutuot nga nanay, tatay, pero gingkabig niyo ako nga tuod ninyo nga bata kag kadugo. anak, wala'y problema na. Anak, hindi na magibi. O gatuloy mo nga sipon. Hindi na magibi. Napatawad ka na namo ni tatay mo. Kagbisan Tama. pa mo na naimo nga nadangatan, anak. Mas maayo na kay na-realize mo nga ang mga pagtudlo namon sa imo ni tatay mo bisan hindi ka pa namon kadugo para gid sa imo nga kaayuhan. Ha, anak, ha? Sige, magpaayo ka. Magpaayo ka. Kag sa pagkayo ni mo, buligyan ka na mo ni nanay ni mo. Ay, Nga pangitao ng imong tuon nga tatay kag nanay. salamat, ay. Salamat, ay. Sige nanay. Kaon sige na, anak. Kaon. Pahuway na, anak. Pahuway na, anak. Ano man gan? Berto, Kaon mo pahuwa. Berto, pangita itari pahol ang imo nga bata. Tay, Anak, madumduman ko sa una, tay, nga ginahungit mo ko sa ngari pahol. oh, kabalo ka nga paborito ni mong aripahol.
Salamat, Nay. Ingana ka na mo kapalangga, anak. Sige na, anak. Pauhay na. Pauhay na. Sige lang. 3 kasi mana maayo na ning pinalian sang imo nga buhok kag kuko, anak. Ma-discharge ka na diri sa ospital. Sige na. Her hair is hollow gold. Grabe ha! Sabi nga, aksidente yung natabo ko. wala. Mga makuting mo, Papa J, buhok kag kuko ang naputod. Siguro mga 3 pa na kasi mana kag mga. Dugay-dugay ba? Dugay-dugay. Sakit na, Brad? Oo, Sakit na? Sakit kayo. Maipit lang gani ako ko mo, sakit na. How much more kung mautod? Oo, pero ang pinakamasakit tanan, Papa J, kabalo ka kung ano, ang maipit sa zipper. Sakita to. Sakita to. Kanya maipit pag yun, katong atong pinakasalit ka panit na lang. Uy! Ano may garan? Armila! Aba, Tayo, grabe. Mila. Oo. Very touching ang imuhang story ba? Saan kami dere? Mayo lang, Papa J, may mga ginikanan sa nga musina. Tama, sa tama. mga advice naton sa mga kabataan Yan. na muna. Oo. Hindi ka mo magbasol o magkalain sang buot kay dapat Yan. magpasalamat ka mo. Tama, Oo, tama, bisan tama. pa nga hindi ka mo kadugo pero ang pagpadako nila pagdisiplina Yan. kangay sang matuod-tuod nga bata. Exactly. Oo. Amo na pinaka-importante dira na di mo na lang siguro paglantawon kung dili man sila imong kadugo ang pinaka-importante dito giaruga kanila Correct. Oo. as ilahang tuod gid nga bata. Ano ba? Gihatag nila ang tanan para sa imuha. Disiplina. Disiplina tanan. Pagpalangga gihatag nila sa imuha. Salamat ya. Which is dili na mahambal brad nga pwede nimong kumbaga dili matapatan og pera money ang gipakita nila sa imuha nga pagpalangga. Kay kun siguro tong bata pa ka kag nabala nila nga amo nang batasan mo. Siguro dati pa gihamba na lagi wasli ka na. Wasli ka na lang. Oh, di ba? Kagang isa pa dira, Papa J, bisan hindi mo na malabot kung why ang nanay kag tatay mo. Eksakto. Yan. Nga nag-ampon sa imo. Tama, tama, tama. Salamat ka na lang, Mira. Kag Mila, kag